Mga kanhi winners sa Sinulog Grand Parade subling ng hawd karong tuiga. May kampiyon ang Lumad, Basakanon ug ang Sinanduloy Cultural Troupe sa Tangub City. Ani ang detalye ni Nico Sereno. Nagmabulukod ang presentasyon sa lain-laing contingents nga tatawag yun nilang gipangandaman. Human sa kompetisyon, gideklarar sa mga hurado ang mga mananaog sa free interpretation category. Nalangkat sa Banay Labangon ang 7th place, samtang 6th place ang Tribu Rayhak gikan sa Borongan City, Eastern Samar. 5th place ang Lapu-Lapu City sa ilang Mobile Legends nga tema. Samtang 4th place ang mabulukon nga performance sa Tribu Pinta Flores sa San Carlos City. 3rd place ang makapahinganghang pasundayag sa La Castellana Negros Occidental nga migamit pa og lain-laing suga. Samtang 2nd place ang Pundok Masadyaon sa Toledo City. Gideklara nga mananaog ang Lumad Basakanon nga nakapabilib gumikan sa konsepto o choreography. Sa sinulog-based category, nahimutang sa 7th place ang Banawan Cultural Group sa Guadalupe. Ang Bugo City ang midaog sa 6th place, samtang anaa sa ikalimang nga pwesto ang Pakol Festival sa Santa Catalina Negros Oriental. 4th place ang Kulturang Panglawanon sa Banglao, Bohol. 3rd place ang Talisay City, kansang tema nagsentro sa kinabuhi sa magtiayon hangtod nga nagkaanak sila. 2nd prize ang Carcar City nga talagsaon ang tema sa mga manananggal ug abat nga nabuntog sa Santo Niño. Kampiyon karong tuiga ang Tangub City nga mipabilib sa ilang movement ug choreography. Bisag gutom, bisag langan, pero wa ko mo feel og kagutom tungod sa kaanindot sa mga performance nga ipakita. Very nice kaayo. Could vouch for it that the performances with Sinulog 2020 is one of the best. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitong Bisdak.